Hello everyone! Kumusta kayo manan? Adtoy manan, ti pagayam yo, Jenna Almoite. Ang mga kakamakas manang yo, abyanang, kan mangkabkablaaw kada kayo, itinaragsak. Ngayon kay panagbuybuya kan panagdangdangag itagon daway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama itakat manipod kani pagayam tayo aloyda saan na pudpudno anagan. Ngamsakbay na kablaawan tayo pa itinaragsa ka pa nagkasar. The Mark and Rex dita San Julian West Agoo La Union from Joan Ruvillos. Kastamatan ni Ma'am Merlita, a mother ni Sir Ramil Flores. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Kastiman ti kuna ni pagayam Loida. Dear manang biyanang, kaya't kumanmat apay drama ti kapadasa kitibiyag. Bareng makaita di ti adal, kadagiti padak ngagdangdangag. Ada nobyo kakalugarak, ngam idadabak ng anamamok, jakon pagan ano ti sigod anobyok. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Ay, apay ngayon si nanak. Ano tinagbasula, Luda? Awam mo ti madingay na ramid ka. Basta agsinatan, tahan kan ngay ayatan Roberto. Ay, apay ngay. Ada nagkinaryan ta. Ani patay lati mamagsina ka data. Han nga amin nga kare kat matungpal. Ay? Han nga data tinae kare para iti tunggal maysa. Basta agsinatan, period. Nanang, asawaan dakon. Ha? Anyan? Kasangsangpot mo pailaan, ngamday ta asawan ti bagbagam. Asawaan dak nga rodan. Ikasar na kan ayan ni Roberto. Han? Nireto te mga asawa kanyak. Ha? Sino aritaw? Diyan ngay barbaro nga boyfriend ko. Anya? Ay, masaya nga nak, Marilita. Ngamen, nag-break dagiti anak ta. Takasanaw. Imbrik ka numang ngamin ni Lloyd adya anak kaw. Ay, jakman amo iti day ti ababaay. Kalaat mo't ngamin tinaramid na. Sa ita, ada-adagos sa bali anobyo na. Kat asawaan da ka naun paray. Damag ka abak ng kanon sa ginangisukatan na iti anak kaw, maray. Ay, jak amaw paray. Tayak pa'y nakikita. Ay, masya nakatalaga iti anak kaw. Kanayonan ngagbartak. Manipod imbrik ni Luida. Malmalday nga men, maray. Ala, andi ngayom lakta paray. Tapatyak ang makailiwliwag tumulaan. Ay, siya kaung tagkidkid daw iti pasensya. Gapo iti inaramid ti anak kaw, pare Arturaw. Nanang, iso ti ibagbagak nga nubyok ni Reto. Reto, iso ni nanang ko. Ha? Naimbag nga orasyon, nana. Agmanuak. Naimbagmat nga oras mo rito. Mabiit lang tamang isaganak iti merienda. Nagluto ak iti kamute kentugay. Ay na, saanan nanang? Di kayo lamabain. Dahil takit din tugtug iti idas na saryo. Katahan nga nairuam ni Reto iti kakasta nga merienda. Saan mo't, honey? Mayat kiti na kita merienda. Ang imsahanan, nana. Napsugak pa'y. Tanag-merienda kami itay kani Lloyd J. Plaza. Kasta aya. Nakaumayag. Taumay ko kidawan ti pamalubos yo. Ta asawa ako ni Lloyda. Win ko na yun, nanang. Tama pa na kanon agyan iji balay derito. Dayta no umanugot kayo, nana. Ay na, urehan na nga kaya, tsakmat lang ti masurot, darling. Kas respeto, umay kalata ipakada iti inam, honey. Ay, katda kayo no anya ti pangedeng yaw. No agkasar kayaw, adda kada kayo dayta. Nay, apay ngay nga inyimpakim mat amin abado mo na nakaw. Agdalaw kan dito'y balay. Win atay awid na kon ni Reto iji balay na. Anya, nay, kunak man no agkasar kayo pa'y. Kasar nga? Baybayan yun data nga kasar na nang. Isumat lang nga iso. Agkasar kayo pa'y nga umuna sa kay to agden na, Loida. Hanak nga mabalin nga kasar ni Reto. Tahanda nga anal iti asawa na idi. No kasta, ada asawa ni Rita? Idi
Ngam nabayagan nga nagsinada. Nasurukan nga 20 years nga nagsinada. Ay sinaamlaangan. Subyam ni Roberto, taisaw Nirito ti ay taktan nanang. Anya. May mayat nirito tam maitad namin nga kayat ko. Baknang ka na siyang pat. Anya. Dudwa ta ito'y nagdakal nga balay mo rito. Kadwata ti babaunan. May katlo ti babaunan, Loida. Ay, adagayang babaunan mo. Una, Ay, mayat nga rod Tapno anak nga marigatan agtrabaho. kayat nagtrabaho ka, hani. Tingayat ko, agbalin ka a senyorita diti balay. Nagmayat mo tanan. Panawan ka pa'y nga ro diti balay, tada papanakon. Sana bali, tada ti babaunan na kadwa. Manang imang, akin manok dagito'y nakapupok ito'y likod ti balay. Ka, manok ni tata rito Asino pa'y kumangay? Ha? Pangpalot sa matdagito'y nga manok, manang. Manang kalaamanang kanyak. Kat madlaw mat nga inauna kang siya. Ni, manutawan mo na ya. 28, si kangay. 28 mat lang. Ni, ang katawanan tamad gayam. Anya nga bulan ti birthday ngay. Pebrero. Ay, inauna ka nga ron ay ite makabulan, tamarso kanyak. Iso nga manang kalagta manang imang. Makabulan laang mat. Di ka man manang amanang kanyak. Ta makapasurod. Ni, ay, apay anya ti trabaho ni Rito? Grabe ka mat. Asawam, ngam di mo amo ti trabaho na. Nabiit pa'y ngamin nga nag-amam mo kami. Ngam nadlaw ko nga nasingpat, iso nga inaklon ko nga dagus Mamalot ni tata rito. Kasta ti trabaho na. Ha? Dayta timbakbak nang na. Iso ti pinagbalay na iti dakkel. Ken nakagatang itilugan na. Ken addapay nagatang na adagdaga iti agduduma a lugar Takanayon a mga bak. Ay, kastaya. Ti ammom siguro, pensyonadoan niya. Ti ammom, adaw ti negosyo na. Ngam saan, manuklaang ti puunan na. Ken ti pagbakbak nangan na. Ay, jaklaim pagarop nga kastagayan ti trabaho, darling. Wan, magsuswerte ka kanayon. Apay, maupay ka, no kasta ti trabaho. Ay, saan mat kahit di? Awan problema. Ti importante, saan ka nga maibusan iti kwarta. Ay, dahil ti santo ang mapasamak. May busan namin na mga opisina. Ngam siya, saan? Ikanak man nga ron iti kwarta, tada mapan ko gatangan. Okay, ariglado, honey. Mano ti kasapulam. Imang, labaam tumandag dyan na urnong nga underwear ko. Apay no labaam ngamin adagusan. No kas di amalpas ka nga digaw, Sloyda. Mamin anong matlati mangigilgil ngay. Adda maturturay mo nga babaunan niya. Ay nagtal na ka. Tasikat ti adda turturay na. Laglagi pa, asaan na kang asawa ti amok. Tasaan na ka nga inkasar. Ni, nagturod ka matan nga mangibagay ti kasta kanyak. Apay, anyat pagkarkarit mo? Awan, ngum ibagbagak lang ti rumbang. Saan aga po tababaunanak ditoy? Katrabahok mat aminan. Saan ka abaldadaw, Loyda? Iso at tumulong ka iti trabaho dito'y balay. Naay, Amin matlakit din, ipatrabahom kanyak. Naglaing kan ngay. Nabiit ka payla dito'y abalay. Ngam kunamlan asino kamutin amang ibaon-baon kanyak. ipulong ka kanerito. Papanawon mo na dyan nga babaunan rito. Ay, sana. Kasimit. At anak na supsuportaran na. Single mom ni Imang. Naglastog mat ngamin. Kaslaan nga ma'am ti pangibilbilangan na kanya. Kasla babaunan ti trato na. Kas jay lang ti style na. Yung nasingpad na jay. Nagagad. Paspasulutam lata kumano ko Apay ngay nga siyak ti ag-adjust. Manjak mat naglayangan ngay. Sumurutak lang kanya mo no ada papanam. Jak kaya tag yan ito'y balay. Sige, honey. Makaamu ka. O anya, nalpas kayon rito. Nalpasan ti laban. Ay, agmamala sa kita. Nabakak. Nan,
Yawat mo man ta belt bag ko dita sa ang utilugan, Lloyd ah. Ay, ala ka. Naibusa matanti binalon mo nga kwartam. Masapo lang makasubutan. Yawat mo tibag ko. Santa nga gawin, aging kaadyak makasubot. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y balay, Lloyd ah. Wanta masadutak nga sumurot ka ni Rito jay piyastaan. Makaburing matagur uray ijay. Jakmat kaya tatagtali na di jay balay, tada jay swapa nga babaunan ijay. Ay, sinaamkit din da dya alakay anak ko. Uray nagsinadan iti asawa na, ngam nagkasardalat ta. Apay aya pa kasi kuran nyo deta. Kakaiso na nga mayatan tibiyag ko. Di kutsin di ato anak yun nanang. Magatang ko aminan nga kayat ko. Ni Robertaw, ti kayat ko aparakan ka. Nauma ako na iti agat baboy. Nagalas kat ti kasta nga ibagbagamon, Lloyd ah. Kadagpay samat, agat baboy ni Roberto. Kat gagangay na tagtartarakan ka nga ron iti babaw. Pagkasariyo kumapay dagijay atarakan na. Agkasara nga iso na. Kay kayat kun di agat manok, tad ado ti kwarta na. Dakilay dagiti baboy mo anak ka. Ay, wintatang. Ay, nagsayang dagita baboy. Imbis pagkasaran nyo ka ni Lloyd ah. Saan ba natulay? Sana masayang dagito'y tatang. Taila ko, mate. Adan nakitulag amang gatang kadagitay. Ay kasta. Kinasaya at nga ron anak ka. Kaya no may dispose ko dagito'y. Mga lakto man ti sabali at taraan di ikaw. Kadwak to tigatangay. Tagtarakina man iti adaw. Tapnod dan to man ilang ko kaw. Apay nga kukurot ka rito? Wadan kwartak, Lloyd ah. Ha? No kasta, imbabak mo amin di kwarta mi di kalman? Uwan nga rod. Ish, isardang mo nga minanti kasta nga bisyum. Agnegosyo ka laangan. Unsa. Kastamot lang ti pampanunutag. Iso nga ilakop dagiti ginatgatan ko adaga. Taday dya ti pagpuunak iti negosyo. Ha? Ila ko mamin. Sayang. Saan? Taado ang negosyo ti pangibawutag iti mapaglakwak, darling. Atarito, damag ko anala ko yung dagijay ginatgatang yung adaga. Pudno ka deng? Uwan. Apa imang? Kwa? Umutang ako matata. Tani, awan pang pa-check up ko iti anak ko. Kan uray dananang kantatang ko. Agsakit da. Masapol amay hospital da. Aniya. Mano ti utangan? Uray 10,000 pesos ko matata. Pangaasiyo ko ma. Sige, mabiit lang rod. Agtalagakan ka imang. Iswasan na nanaskan agpapirmakan ka. Iswa di mo dadaalan ti panagtalagkukan ka. Nawatam. Wantata, naawatak launay. Papanamanan rito. Apay nga inalam amin data naglakwam iti daga. Inakpagdublin da ito'y, darling. Hanon nga sublian ti bisyum. Las da ito yun. Nakatagtagay na pag namin itisiping asabay ni Rabi. Ada ka nag-igama ka may sasaba. Hindi ko nagsiping ka nun. Kaya't nasawan, agdublitan yaman nga ikamak. Anya? Ay, Di mo nga rudala namin nga kwartam mangibati ka. Di na kisuro. Awan bibiyang mo iti daytoy, takwartak daytoy. Ha? Awan pakibiyangam ditoy, naawatam. Apay nga agsangsangit ka nga simbang patrito. Yawanan tinaglakwang iti daga. Sinaur na ka! Sinaur na ka! Unak namin ka nga di mo sublian ti bisyum. Anya nga itadta? Awanan. Milyones de kwarta ka na po kaw. Awanan, Lloyda. Ni, apay nga gimimpaki ka rito? Tulungan na nga gimpake. Tawanan day jay nga imang. May samad day jay. Kuna nang agbakasyon lang, di mo't nagsubsublin. Sa paimutang kanyak. Mas dawak mo't ngamin kanya ma. Intad mo ti kwarta nga awan kasuratan nyo.
Alaki din. Hagimpake kan, tabayadan dantoy balay ko. Ha? Anyan kayat mo nga asawan? Inlako kontoy balay ko. Iswa pumanaw tan ditoy. Ni, abay ngay. Kat pagyan ang tangarudan ngay. Ijay balay yun ah. Nay, apay nga inruar mo dagita kawas. Akin kawas ka dagita. Kawas ni Reto. Masurunak. Insugal namanan dyan naglakwan na itibalay na. Awan nga pulos nagbati nga kwarta na. Anya? Manjakon! Naumakan yanan. Sina ako ni Reto nanang. Ay, itatawa na ko. Di na akong pag-anauloy na. Basol mo matlang ah. Nagtangkan ti ulom. Luamok lang nga manugal ka di. Hangka ko mga inakaklon. Ikari, ang balbaliw ako. Idya akong tibisyok. Tadtapay. Dala ko maminan nga sanekwam sa kakundi kare. Ha? Anya nga'y tadtaawanan na. Kasla ka kakaasin. Iso nga pumanaw ka kitin. Agsinatan. Ay, awan pagkawitak, Loida. Ay na, adu dagi dya kakapsat mo. Agkamang kakanya da, ta sigurado nga tulungan da ka. Sige, mabangkakit din. Nag-adumat gayam dagito tarakan mo nga baboy mo, Roberto. Nay, saka magayam, Loida. Kumusta? Long time no siya. Wanta medyo busy ako tinapalabas nga lal daw. Ay, kasta. Wan Roberto, ilimok magkamat. Kan kapukpukais mo pay. Gimwa po ka. Nay. Adamot tayo manggatang iti baboy ka. Ay, excuse me, Loida ah. Jak pa'y masangot, maki-istorya kang ka. Ta si kaswama, nagiti customer ka. Ay, Kaslagin mo po nga karakaraw ni Roberto. Idi imado te baboy na. Imado matan nga permiti tarakanan. Limawa pa yan dato kulungan ti baboy na. Adamanan si Mangpat nga lugan. Nay, pasensya ka na, balasan ka. Tadi na ka masangod dyan anak ka. Tanay, agsasarunod dagiti customer na. Ay, lukas ta. Customer namin dagita sumang sangpat tata. Wayne, ay nagkurang tayo nga rodin dagiti lako na. Tayo madumot ang ti customer na. Aya? Ay, ila ko namin dagitoy. Wayne, hanggang mangibati ka no iti sa nga pulo ababoy. Tapag kasaran na inton umay abulan. Ha? Ay, agkasar ni Roberto? Adan ayate nubya na tata? Adan na. Manumot na abulan da. Kinukanayan nga umay dito'y balay jeep na. No makitkitam tagparparada analabasit alugan di tabatog. Lugan ti jeep na dayjay. Ay, aya. Ay, adamat gaya manjiip na. Kawain, ay nasingpot abalasang. Kinapintas mo't misti sa balasang. Ay, sige tata, dapay gayam aramidak. Panawan kayon. Sige, balasang ka. Adamat gayam jiip nan. Apay ngay nga hanak nga inoray. Sayang. Hello everyone, naimbag nga oras yumanan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Ti pakasaritan nga intay drama itakat manipod kanipagayam tayo awi ni Lin. Sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na kablawan tayo 5 ni Ma'am Maria Documos dita Pangasinan, ni Sir Jordan Mirador dita Israel, kani Alfredo Basanes and family. Kastimanti ko na ni pagayam Winnie Lin. Dear manang biyanang, may saak a single mom. Tamanipod insikog kanimpas nga iko ti anak ko, aging gadin makkel, saan na nagpakpakita ti ama na kada kami. Kat ididandani ako nag senior citizen, biglaan nakariknaak iti ayat, kat nakiboy perena. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. naimbag nga oras, Mau. Ada ni nanang Mau. Ha? Ay, ada, asino da ka di? Ada ka di ibagayo ka ni nanang ko? Ada ko maaday. Oo, ada ka magkaya manhil to. Sumrag ka. Ala, sumrag ka. Ay, agyaman nag-awi nila, nanay. Ha? Agtugaw ka kuman. Agyaman na maninhani ka.
Ala anak, ingka ituloy yung aramidom iti kusina. Wan, nanang. Sapay kumata di naktulok kwen Hildo. Siya kumalaang ti ayatem. Ikari dahi takeng ka. Si kalati babae iti biyag kaw. Ay ayateng ka unay. Nanang, Oo, anak ko, kunak no nakaturog kan. ururahin ka nga nanang. Ay, sigay ta agpakada ko, winay. Tanay, makaturturo ganto'y anak mo. Okay nga, Rod. Agandad kay ti panagawid mo, ha? Wang, agan nadak para kang ka. Anak, madlaw ana unag ti pampanunutam. Ti ka di may papankin ni Hildo, ti pampanunutam, anak ko. Wan, nanang. Boyfriend nyo ka di day dya lalaki, nanang. Ay, kinapudno na anak ko. Nabayagan, akayat ko nga ibagaday taken ka. Ngam, nagamakak. Amangan nuguraan nak. Ngam, ibaga kong ti agpaysukan ka. Wan, agayan ayat kamin kinihildo anak ko. Anya? Sapay la kumata maawatan nak, anak. Okay ka dilaan kan ka, anak ko. Wano, kagura na kon. Saan, nanang? Oh, apay nga ron nga'y analid ay ka. Numabalin, uray saan kayo kuman na makiasawa? Bakit kayon? Tawin ko laang ti bumakbakit. Ngam tirik nak, ubing pay. Kaslarik na ti agtawin la iti pa 25, anak ko. Apay, di mo kaya't ayano makiasawa man din ni nanang mo, apaw. Uray saan kuman, tabakutan ni nanang lulo. Mayat kiday no makiasawa. Tapnuad dan tatang mo. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam si ka, Doro. Nay, apay, di mo kaya't makiayan-ayat man ang anak mo. Bakit? Karbangan na matiyagayat ka. Nasayat kiday. Tapnuad na kadwa na. Bayat ti panagbakit na. Tanay, dandanin nagsinyor. Ay, jak kayat day dya lalaki para iti anak ta. Ububay nga dayong anak ta. Sana problema day tabaet ti tawenda. It doesn't matter nga ron. Wala nga, istambay mo't day dya lalaki. Makasapol to iti trabaho na. Ay, basta man jak. Madlawasan doon. Madlawasan nga trabaho. Ta nakamanicure kan pedicure. Baka kita amdi kasta lalaki. No sumarongkar, agmalmalam ijaya nakauldag. Di ba, apo? Sikat ti makapanagnak kiti dayta. Huwag nga rod, Lola. No may ije balay, maturog tararamidan na. Ilutlutwan mo't ni nanang ay ti kanan na. Nangagmaw. Ay, kit. Madingaro no kasta. Ha? Deket anak tante mang biyagkan ko na. Naglalaingan na ngay. Uray sanan, no kasta mo laang. Tama nga no malugi pa'y kiday. Diyay negusaw dyan naktaapakanan ni Jay Ilay. Nanang, saan ka di pa nga agawid ti boyfriend nyo? Nagadupay mo lang dagiti gargaro na dito'y balay. Ag nauden dito'y balay, anak ko. Kabalaytan. Anya? Ay, saan ka no akayat dalolo kan lola ti boyfriend nyo para kada kayo? Iso nga rod nga agden na kami latan. Tadi damot kayat nga agkasar kami. Anya? Ni, anda nagsarda nga motorsiklo iti paraangan na na. Ha? Ay, umay ka. Sabden ta ni Tata Mahildo, anak ko. Nairwar na niya motor. Ha? Nagbiit mo tan, nairwar mo adakos. Ikaw na, ha? Naidawon kumutan, dyan mo ako, ha? Nasayaat nga rod no kasta. At da paglugana mo na mapanaglako, iti pa kanam, hanay. Un nga rod, hani. Naimbag ta na panunot mo dayta. Diya ko nag-commute ang mapanagtrabaho. Lay, apay!
Talaga nga, wan plano dyan, nobyom amang tulong kan ka dito'y pakanan yo, Wenilen. Kwa, agurigur na ni nanang. Aha! Agurigor la ka na yunan. Hindi na minsan, agurigor manan. Sa ita, agurigor. Gurigor na la ka na yunan. Saan nga gimimbag? Ay na, di mo kaluban to, gali dyan nobyom. Nakadkadlawa sa dutay dyan lalaki. Sinamo na nako. Ay nananang, saan kumamot aday ta sina-sina ti bagbagayo Agin innayat kami iti nobyo. Isu adida kam kumamot pag sinaen. Maginin nayat nga. Si kalang siguro tagayayat. Ta si kamot amin tagtrabaho. Iso tay tagtaggadam. Adda ka dito mabamban mo kamang isasarbiti ka ng dagiti customer. Ngamjay nobyom. Adda lang ijibalayo na kauldag. Nagswerten da dyan lalaki. Nakaminto pa, dadakkel mo kag trabaho kami latta nga uray lakay kan bakit kamain. Agmula kami latta iti mabalin may nga ilakaw. Ang misungay. Nagdakkelan na karnay ngam sa dumay. Sinamon day jay. Kasta makanayan. Awan laki, gatatap ka. Nagturugam idirabe ko na. Di ta ka malagay. Hoy! Ang subli ka ditoy! Hildo! Nakamotor man na pimanaw ni Mang Hildo, nanang. Nagapa kayo manan? Sakit ti ulo day tiyata. Nanang, kanayon kayon nga agapa. Ala, saan na kami latan apakibiangan anak ko? Baybayan na kami, ta problema mi nga agasawa daytoy. Ayun ni nanang mao. Aday di kusina, aglutluto. Ay, ba man ta tumawad na giti kwartana? Awanan ti kwarta. Kan sinublidan di motorsiklo. Tadi mo mat gayam imbaybayad dagitin inted ko apagbayad mo kuma. Kwartam gidain. Amok nga do tikita di ba kanam? Takanayo nga do customer mau. Awanan! In market count. Kaya mo sakit ti matungpa. Di mo kabilan tinak, Mang Hildo. Pada sa makabilan tay darum ka. Ay, ibagam di tayo nam tekan na kiti kwarta. Amok nga tulong na iti bangkaw. Purak to ba iti balayin? Adal na ka Manildo! No di nakikan iti kwarta, pumanaw ka. Panawang ka. Kaya mau. Pumanaw ka, ano pumanaw ka? Ay kayat ko pa'y ano pumanaw kan? Oh, kung kulang malagay. Kano ipatay mo no? Mabuka wakiti biyag mau. Idi dayta, ngam saan itan? Nauma akon iti ugalim. Kanayon nak nga paan. Kan pasaray layat-layatan nak payan. Awanan respetong kanyak. Sadot ka lang arudan. Artag kapay. Isong agsinatalangan. No kasta. Pimanawan jay nobyo ti inam. Apo, wen lola. Naimbag nga ron ta natauhan mo't lang ni nanang kat sininaan nanday siya lalaki. Ay na, nagsaya atan nadamag day ta, apo. Ay, jay anak ta alakay. Sininaan nanday sa dut anobyo na. Pinapanaw na kanon ijay balay da. Nagsayatan. Ay rambakan tayo dayta na pintas sa damag bakit. Inkamang tilaw iti manok ta tapartyam. Na, tasyak pa'y tibaw na mat. Kasi ka na ati matan. Kita man no okay matlaan to ilang kanak ko. Nagpintas kayo matan iti kasta suot yun, nanang. Nagsiksi kayo, Thank you, anak ko. Ano, papanan nyo aya? At daimit ko atao, anak. Ay di kanton aglutlutuan, tamang i-take out to iti kanam. Asino ti imit yo? Ako may sagayam. Owan, gayam. O sige, mapanakunta ni Aldaw, anak ko. No kasta? At namanan sa bali anobyo yo? Wan, anak ko. Ang, apay, di mo ka di kayat no bilang tamakinobyo wan no makiasawa akmanan, anak ko. Nanang, saan kaya parparitan nga agragsak? Ngam no siya klamay sa. Uray husto ko man. Tadyak kaya ta maulit tinapasaran nyo iti kalabos, nanang.
Nakatumpong kayo iti sadot kan artak anobyo iti napalabas. Naging sisingput la iti damo day di amang Hildo. Ngimiti agangay, nagalas magkayam ti aramid na. Nasingpot tinobyo kita, anak ko. Kat syempre nasingput ano damo. Kasanon mo kastumo ila ni Mang Hildo day di lalaki. Saan, anak ko? Nasingpot tinobyo kita. Kat maipasigurado nga awan to Apolos ti pagbabawyak. Numakiasawa kan ko, anak. Sorry nanang. Ngamjak kaya't ang makiasawa kayo manan. Anya? Pasensya kayo na, ngam ibagbagak laang tipod na marikriknak. Jak kayat no kunak, jak kayat. Pinagbigyan kayo ni iti kalabas. Ngamita, syakmat ti pagbigyan nyo, nanang. Nanang, nagsweldo akon. Rumor tayo ta inti ag-dinner itirwar. Nasaya at tada ka, anak ko. Umay ka, adayam amukan ka, anak ko. Ada maghayam sa nga iliyo. Naimbag nga oras mo, balasan ka. Ay, kastamat kada kayo, tata. Anak, iso ni Andring, ti ibagbagak anobyo. Taga kabangibang nga ili. Ay, nice meeting you, Jelina. Excuse me, di na karakupan ta saan kayo nga amam mo, tata. I'm sorry. Naibaga ako na iti inak ti pangadang ko. Diyak kaya tamaki asawa ni nanang ko. Iso ano mabalin, pumanaw kayon. Diyak kaya tamakita ti kadat lalaki dito balay. Anak, anya ka kadi. Respetom ko man ni tatam nga Andring. Nakababain ti kastangar aramidem. Ay, awan bibiyang ko na mabaynan wano niya. Basta lading itak. Ngam talaga diyak kaya tararamidan nyo. Pangaasi yu man. Agnakam kayo nanang. Mangibabain ka mo't Jelina. Makitam, pimanawon ni Andring. Kat madlaw anabainan gapo iti imbagam. Awan bibiyang ko. Nasayaat mo't no nabaynan. Tapno saanan nga agsubli dito eh. Nasingpot ni tatam nga Andring, anak ko. Anyat di mo pangayatan kan kwa na aya. Iso nga rod alakay ti pinili. Tabarang kayat mo mata na para kanyak. Ta idi ubing di nakirelasyonak. Di mo kayat. Sa itatalakay, di mo manan kayat. Anyat kayat mo aya. Awan ti kayat ko nanang. Tadyak nga rod kayatin ang makiasawa kayo. Ta bakit kayon? Bakit kala bakit kanyak? Kat imbagak lang nga roden nga ubing tirik na. Ay, Apay aya aparitan nak nga agragsa kanak ko. Apay adinak maawatan. pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Basta'y laban ko ti ayat ko kini Andreng. Makamu kaya? No ipilit yung ti kayat yung agtalawa. Anya? Dak kayat ngagtalaw ti anak ko Andreng hani. Patpatgag ti anak ko. Kasano garod ngay. Di nakmet kayat aparaking ka. No di anak mo ti pilyam, awan maaramidak hanay. Kabalak tiyag sakripisyaw nga oray na sakit para kanyak. Ay aten ka Andreng. Iso ajak kayat amapukaw ka itipyag ko. Ay nga ron taramidin tangay. Adda na panunot ko awagas. Tapno maawat na ka ti anak ko anubyo. Ay nga ngay day tahanay. Ibagata si katipudno nga amana. Anya, Wah, nani. Ngamin, di na nakitkita Apolos ti amana. Nga ultimo ladawan. Kadyang impakpakita kenkwana. mamati nga ta. Pamatsinta ahani. Ape nga da kayo man nandito balay, tata. Di matimbagak ka di kayo no umumay dito eh. Ay, kwa balasan ka. Ay, winilin hanay. Sikan timbang ibaga. Sikan ahani. Sikan, eh? Kuha anak ko. Aday pod numikan ka kini Andring. Kat sapay la kuma, tadi ka makmakla at anak ko. Ha? Ipudno yung nga? Kuha ngamin. Sorry, no italaang nga ibagak da itukan ka. Kuha ngamin. Ni Andring. Kat iso ti pudno nga amam. Anya? Ay, agtala kayo man. Sana tilay bagbagayo. Kanayon yung ibagati amak ti karoprupak. Ngam sa anak matatami. Ha? Kan natangos ti agong ko sa nalugpak. Kan kunayo na po daw ti amak. Kwa. Siyempre, ngimisitin talim akayan. Kan agbaliw tila nga no bumakit wan no lumakayan ti tao.
Kan kunayo pa yan natayag tamak, iso natayag akmat. Apay nga ro dakas dati height na ay. Grabe ka mata babae. Nauyaw ka unay. Ha? Agul-uli makailang. Yung palpaliwak ti style mo. Si ka babae. Ha? Kung namili na pintas ka may. Andre. Ay na, no di na kayat na para itinam sandaing. Basta di ka kumamit aguyaw Ni, sa anak mga aguyaw, ibagbagak lang dagpaiso. No di na kayat ngagbalin na may kadwa nga ma'am. Nakarkaro pa, ya di ka kayat ngagbalin na syuman. Di ka kayaw. Ay, Andring, papanamon na ay, mabitlaan! Yahan! Agsinatan! Dak kayat tikas na klase ti syuman, ha? Ay na, nagbastusan alakay. Imbalibag na pa'y tiridaw. Awan babain na. Awanan, nagpasugnodan ni tatang nga Andring. Nangyagimot dyan baga na, nanang. Agsina kayo kanon. Di yun ikamat tibagiyo kan kwa na. Nagalas ti ugali na. Makita yo, nabiit kayo pa'y laangam kas jayan tim pakita na kada kayo. Iso alipatan yun dayjay. Ibagbagayo pa yan nga amak nga uray saan mat. Kan liklikan yun ti maki-boyfriend. Adahak matakad kadwayo di ti balay. Uray saan kayo nagtrabaho, ipaay ko amin ang kasapulan nyo. Anya pilat sapulan nyo aya. Ala, wala na nako. Saanan? Jakon maki-boyfriend. Jakon mapanidya iparlor. Tapno saan akon apumintas. Katawanan ti agaram kanya, kanak ko. Naimbag nga oras yu amin papagayam, syakman na ni manang yabyan ang amang kabgablaw kada kayo itinaragsak. Ngayon kay panagdangdangag itagon daway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Diba kasaritan ngayon tayo drama itakat manipod, kanipagayam tayo asator, saan apudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay ka ni Ma'am Juliet Sugitan, ni Ma'am Nati Ramirez Vlog, kani Lisa Duldulaw. Kastimanti ko na ni pagayam sa tor. Dear manang biyanang, andamat kapadasak anakadulin dito'y panunot ko. Jack malipatan da ito nga experience ko iti biyag ko. Katunggal malagip ko, makaisamak, makasangit. Tapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Uncle Sator, apay, awanen plano yung ang mga sawa? Talaga ka di nga aglaklakay kayon abaro? Kuha, awan mo titi panunot ko na italinay. Kin may sa lakaya kaun. Ubing kayo pa'y ititawan nyo a 55, Uncle. Mabalin pa'y. Makitan tao, balasan ka. Naimbag nga oras ma, manang. Benjo, si kamot gayam, ading ko. Sumra ka. Ay, agyaman ang manang Naimbag man ta nakapasyar ka. Itang man pa'y. Nabayag ngamin adi ka imimay dito'y balay. Ay, ada nga min problema. Anya manen a problema day ta. Ada nga rod itartarayak a babae, iji lugar tayo. Ipilit na tibagi na kanya. Kat jakmot ay ayatay. Ipilit na kid din nga ikasar ko. Anya? Kayan ayat mo? Nailaw anak lang man. Po nga min, nabartagak idi. Iso jak na puutan tinagdaton kan kwa na. Ngam sineryoso na gayang. Pinay, ikamat na kid din tibagi na. Unay kalakit din aya. Tila aramidom ngamin. Nabartagak nga rod idi manang. Jak amo tayong bagbagak. Kay, amang ano adda pa yun napasamak itinagbaetan niya. Ada nga ron, bunga lang ti arak day chay. Daitan, ti bagbagaken ka. Sana gaputan na taer ka akit agbalin kamutin adarasudos no may papan iti babae. Isudamat namin ti mangipakita iti motibo kanyak manang. Uray pay, di mo idagundawayan aading ko. Saan anasaya at tikas na? Buwan manang. Ay, kasaritam tong arudan ni bayaw. Tamakipag naudak pa ila dito balayo. Kababayin samat kan kwa na. Awan mo't diti parikot iti asawa. Man nakaawat kan nasingpot day chay. Awan problema kan kwa na. Agyaman na karot manang. Si katay kabsat ni Linay, baraw. Ay, uwan tata. Uncle, kunam kanyak. Ta uncle nak ti asawa ti kabsat mo. Ha? Uwan na, uncle. Nataer ka, baraw. Anyat nagan mo. Benjo, tata. Ay, stay, uncle. Talaga apuliyo ti nagugwapaw ken napipintas. Ha? Ay, nay, saan mo, uncle? Ay, umay
umay ka barok at napapananta. Ha? Sa di no, Uncle? Intag happy-happy. Yam amok man dagiti beautician ko kan ka. Mapanta ije parlor. Ha? Ada parlor yung, Uncle? Ada. Hanggang man manuak ang mapan ijay. Dagiti la beautician ko ti ada ijay. Ladies, yam amok to'y kabsat ti asawa ti kaanakak. Ni Benjo. Hello, naimbang nga orasyo. Hi, Pogi! Adan nobya? Ha? Awan. Uy, wow! Chance! Oy, Carla. Ha? Saan nakaapagan ano ni Benjo niya? Ika man kini gumatang iti ara kapag sasangkuan tayo. Kas pang welcome tayo ka ni Benjo. Tamanipod ita. Katropa tayo ni Benjo. Kat, anya nga iti planong ita iti biyag mo, Benjo. Aga playa ko mga aga-broad manang. Ay katsi ka Adalataken ka dayta. Adara mata makwarta. Ibagam no kasapulam, ta nakasagana kami at tumulong iti asawak. Pagtitinulungan tayo ti magastos para iti panagabrod mo. Ay, thank you manang ha. Nga madapay mat kwarta nga ramatag. Adapay mat nabati iti urnong ko manang. Apay, naumakan nga agtrabaho dito'y pagilian tayo. Wala nga rod manang. Manipod nag-resign ang iti kumpanya nagtrabaho. Kasla na po kamot yung tiganas ko ngaag-apply iti sa balay. Isa, napanunot ko tiag-apply lang para abroad. Sige, makamu ka nga road. Ngamne, di ka unay makikuy-kuyog kini Uncle Sator. Ta-er-day jay nga ulit ti asawak. Sana bale, tanasingpot mo't ni Uncle Sator manang. Wen, nasingpet no nasingpet. Ngam amangan no isungsong nakadayjay nga agbarter. Di ka madanagan manang. Tawan ti usem ko iti arak. Anya nga iti ayang tesem mo. Babae. Ah, di manang. Saan mo ta? Ulitak Benjo Saan aga po tanataer ka kat tutupammat aminen nga agkursonada ken ka. Mga sawa ka kiting. Taamangan no malakayan ka abaro. Kayat ko pa'y tagpapas nga agbaro manang. Talaga saan na nagawin ni Bayawa? Naganasan nan Santiago na dito yung lugar tayo. Ay na. Kasano aya kat adda itartarayan na babae ijay lugar may Emilio lakay. Nataer kami ni Bayaw. Sana nakaskas daaw. No ado dagiti agkursunada kang kuana. Mga sawa ko mga minon tapno agtalnan. Anya mabali mo nga no di na pa'y kaya mo iti masawa. Kamay sa kaya nan sapay taga brown. Sapay la ko mga rod tama pagasatan nga agabroad. Benjo, kursunada na ka ni Carla. Anya? Agam, timbagak nga dan GF mau. Anya? Ni, apay nga akas na timbaga manggal? Katawan pa'y mat nobya? Di mat at pinanawam a GF mo iji lugar yaw. Jack type day jay? Isulang ti akin, type kanya kangkal. Benjo. Kasla nagalas adenggen ti awag mo kanya nga angkel. Kaslag barkada ta, ngem angkel ti awag mo kanya. Ha? Apay no manong laang ti awag mo kanya. Uray ta saan ta mata talaga nga agangkel. Ha? Adakan ka dayta, manong. Ay, kastaman. Mayat. Awan, manong ko nablatan kanya, Benjo. May mayat adenggen. Alan amang Sator. Tulungan nakmo to na ni Benjo. Crush ko talaga. Ayag tal na ka man, Carla. Saan nakangarod apagan ano dayjay? Adan GF na. Nupod na nga dan GF na. Ayan na nga road. Awan mo makita kakakuy-kuyog. Wano kakibkibin na. At da iti lugar da. Iso alipata mo, day tarik nam ka ni Benjo, Ditag, saan nakapagan ano dayjay? Ta saanan anawaya? O anya, kumusta ti applyan para abroad ading ko? Ay, awan pa yung mga road ti update agency, may manang. Alanganan samatan. Anya, kat, agaplay ka laangan ay kisabali at trabahom dito pagilyan tayo. Uray tadamot na ilupas mo. Wento, manang. Awan pa'y ganas kung agtrabaho ita. Gundawayam kit din ti agaplay iti trabaho, takaububi nga, Benjo. Kaanon tong agaplay ka? Inton overage kan? Sayang ti inturpos mo, no di mo may apply ading ko. No kayat mo, si Kanti mangimanihar iti parlor ko, Benjo.
Tauray saan kan trabaho. Ha? Saan ko alin niya ti parlor, manong? Agtugaw ka lang met iti ayan ti kaha. Sika ti paraawat iti bayad dagiti customer. Anya? Di ka matanagan, tapag guduan ta ti birok ti parlor ko. Medyo dakkel ti kita ti parlor ko kunamsa. Manong, madamag ko man lang. Apay a parlor ti pinili man negosyo? Isumot nga rod ti adda, di isom. Sana bale, tadakkel ti kita ti parlor ko. Isu nga rod apabanjing-banjing aklaangan. Taura jak ag trabaho, at dalat na pangalak iti kwarta. Sa bagay matkid di, ha? Sige nga, Rod. Panunutag tinay bagayo, manong. Nagtaarmod tan ti simublat a cashier mi diti parlor. Sika talaga, Carla. Rugyan nakmanan. Agpay sumat. Sayang nga ron, tadamot ka nun nobyam. Ha? Angam okay lang. Sana bale, agsina kayong tumot lang. Anya? Uy, managraba ka talaga. Ay na, irwa mo tibagin kanya. Ang paribanak man. Ha? Ay, mabit lang ha. Asikas wag ti kasangsang pata customer. Nagpintas mo tanday dya, babae. Ay, urayak na umayag bayad. Tadamagak man ti cellphone number na. Agyaman na, tapinatgam ti awis ko, Lerma. Awan anyaman na. Saan ako nagpalpalikaw, ha? Ibaga kong tipod mo, Riknak. I love you. Ha? Kadagiti amin anam mo ka, babae. Sikati nagpaiduma ti kinapintas na, Lerma. Sikati nakariknak ininapod nung ayat. Di ka madanagan. Saan ka nga apuraan na mga klon kanyak? Sapay ko ma, tadanamnamakan ka. Aklunak, adamat rignakken ka. Ay ayatan kamat, Benjo. Ah? Agpaiso? Ay, agyaman na ka. Pinaragsak nak itikas taunay. Sapay ko mata din naktulukuan, Benjo. Santo Apolos, kat kas pamanagnak ko iti kinapudnokan ka. Ikalaysa ka. Ha? Uwan, Lerma. Kayat ka nga ikalaysa. Itaman pa'y nga da sineryosong ababae, Benjo. Nukunam nga ikasarmon. Ay, ayatak ni Lerma manang. Iso na lang ta. Taan niya. Agkurang tigas tusat. Diyak namin kahit nga itantan ti kasarmi no mabalin. No anyaman ti pagkurangam, siyak ti mang puno, ading ko. Tumulong kami. Ay, agyaman ak unay manang. Benjo, gimatang iti baro a jacket kan pantalon ko. Isu ngayon katangan kamat. Agpadata iti jacket kan pantalon. Ha? Ala, nakababain manong. Adaman ginatang mo arilok, iti na panalawas. Tapno agpadata iti gamit. Agpadata iti sapatos, relo, jacket, kalugong, pantalon kan aminen. Ha? Agyaman ak nga Rod, ha? Nagsingpit ka kanyak. Wan, talaga akasta no napatag ti tao kan ka. Ha? Ay wan, da ito'y gayam ti kita ti parlor ita. Iso nga agudwa tamanan, Benjo. Ala, si kanti manggudwa. Anya ngay mang sator, naibagamon ka ni Benjo a crush ko. Ay, agtana ka man mat, Carla. Ikatan ka dito'y parlor, makita. Ha? Apay, napanan ni Benjo. Rimwarmat. Sino ti kadwa na? Dahil manan alerma? Katuan nag-date naman siguro na. Bulakbol mat dahil Benjo. Wan nga Rod, kanayon dangag ko yung iti dayja babae. Makapasuro nakit kita. Mabaybayan nan ti trabaho na dito'y parlor. Ununaan nan ti panagbulbulakbol na. Masurunak manan no kastoy laeng. Agsarita taman, Benjo. Ha? Pastraken nak dito silid mo. Tanda kayat ko apun kan ka. Puno ka di tinaamuak. Naambang man niya, manong. Puno ka di nga agkasarkan iti mabiit. Kwa, plano mi pa lang, manong. Saan pa yan natulag ti kasarmi? No kasta. Talaga nga agayan ayat kayo ni Tidayja Alerma. Ha? Uwan, manong sator. Hawan babain mo! Manangalilaw ka! Diyak ipalubos ang maagaw na kati sa balikan niya! Anyat kahit mo asawan, mang sator. Inlimod ko tirik na kan ka.
Inayat ka ni tigas taunay, Benjo. I love you. Please, love me to, Benjo. Ikarig, ipaay ko amin na kasapulam. Basta siyak lang ti agtagikwagan ka. Mang Sator, Ipatay ko numapukaw ka iti biyag ko. Please, don't leave me, Benjo. Pangaasim. magawid ako ni lugar tayo man ha. Adakan ka aading ko. Desisyon mo day Di ka ta. pumanaw, Benjo. No pumanaw ka, sumurutakan ka. Panawan naklatan, nagaslawan ang yaman na. Awan karba nga manglapod kanyak, iti kayat kong aramidan, Mang Sator. Ay sus, anya nga awan. Dakkel ti karbangak, taanda na kinawatan ta. Ha? Uncle, anyat ibagbagayon. Ada na kinaawatan mi dito kapsat mo, Lenny. Ket iso ti papapanati birok ti parlor ko. Sana po doon ta. Agparparbuy ti sarita da ito atao man ha. Ay, agtana ka. Padasan ti pumanaw ta talaga nga surutan ka kunak nga rod. Kukwa ka laeng Benjo. Naawatam. Nabayagan nga mo, abading niya ulit agaw. Kaya lang bagbagagan ka, ha? Tasaan mo nga rin madlaw. Ay, jak laim pagaro akas iti kinatao ni Uncle. Katidakas, ibagbaga na nga adda nagkinaawatan da iti kapsat ko. Ngam ko namat ni Benjo, adi na inaram apulos. Bayan kapalot po tagtuman na naimbat ti ulit agaw. Ang Kyle, agkasara ni Timabi ni Bingyaw. Lipatin niyo kuman. Ay, saan nakas ka rin at timang lipat, Emilio? Insakripisyo kaya parlor ko para kan kuana. Naggudguduan mi ti birok kaya parlor ko. Noan niya ti gatangag agamit ko, gatangag mo't para kan kuana. Noan niya ti adda kanyak, adamat kan kuana. Noan niya ti kanag, kanan namat. Kuna naman ngawan nagkinawatan niyo. Ay, kalpasan ti amin. Kas jay ti bagana. Ouch, ang sakit. Kaya ba kayo muntik pa isaw? Apay nagaram ka na kayaw. Ay, saan ba't kiti? Ngem, emiyo kami. Tanadlaw ko, kanagititig-tig na nga damat pa naggusto na kanya. Babain lamang ibagay tipod no arik nana. Ang kal, bidot yata piya. Kinodanubya na. Ay, inmun unaak ngam Genobia na kaanakan. Lipatan niyo kayo din ni Bingyaw. Ay, diyak ka ba ilan kaanakan? Nagsakit ti barugong ko. Ay, ouch. Hello papagayam, naimbag nga oras yumanan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pa kasaritan ngayon tayo drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo asulidad. San napudpudno anagan. Ngamsak may nakablawan te pa ni Ma'am Jasmine Rivera, ni Ma'am Leonora Bautista, ni Ma'am Angel Oro, kani Ma'am Susan Ronquillo. Kastoy man ti kuna ni pagayam sulidad. Dear manang biyanang, agtara ito istorya kadagiti talo nga anak ko. Kan iti asawa. Nakurapay laeng ti panagbiag me. Ngam nakaadal dagiti duwa nga anak me gapumet laeng kadakwada. Ing karigatan da pinagadal ti bagbagida. Kat ti maysa nga anak me jay lagbartek ti amunang aramidan. Banag apakaungungtan na iti amana. Adanda ni payan nagtalawan ti ama. Adanda ni pa yan pagtalawan ti amanan, gapo iti kinamamartek na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Nanang ka mga solidad. Nag-isang pwedang iti bangos kan tilapia. Si Dan tayo. Day, nangalaam iti inggatang mo kadagitoy nga. Ay, damagan niyo pa lang. Diskarte ka. Basta iluto yan. Hindi kayo matanagan. Diyak tinakaw na ita. Kurtang tinggatang ko kita kita. Ay, nabarbartag ka man na si Mang Pag. Anya nga iti kastalang namurmurseng ka. Inging kagdigaws, agsukat ka. Ay na, solidad. Di pa'y lagtalaw na itanganak mo. Tumulang. Ay, nagloko kaan.
Apay pagtalawam nga ay kat anak tamot ni Ivan. Wala! Ngamday tamo lang papaanawat yan mo ng aramidan. Ha! Sakit ti ulaw ti papay nakadata. Sana bali tanukas jay amabartag kat adamot isang put na masida. Apay, nang taktakawan naman na iti dayjay ngay. Ay saan natin nakaw? Unay kamutan. Pagbalinam kat nagtatakawan di anak ta. Kay, pangalan na ko may ti kwarta na ngay. Kaya mo permanente at trabaho na. Oh, Tinangdanan kanugayam ni Mari Helen ang nagaramid iti bubungda. Iso asaan ang nagaw-away, tanaturog ijay balay da Mari Helen. awang kababay na. Tila pakiturturugan na. Di na paila ka nga ron alain amin nakawus na tagtalawan. Awan tumula serserbi ng anak. Naimbag pa nagitidwa kakabsat na tananakim da. Talaga ngayong karigatan dati makaadal. Nag-self-supporting da. Nakagraduar ni Mariaw. Kinuray mo ni Emma. Umadala hindi pa naggraduar na. Ni Ivan nga ay. Siya nga pampanunaw. Dahil laangak ti adda iti ulo na. Ha! Awan serserbi na. Saan kumamata kas tati pa nagsasaom Oho! Tauray kas jay ni Ivan. Anak talataday jay lakay. Umadala iti panagturpos mo iti kulihiyaw. Maanak ka. Wen tatang, itilikodan ti ato a sakripisyo. Makagraduarak matlaangan. Ay, hinahon nga raw. Ay, naimbaglaki din, tananakam kayaw ko ni Mariaw. Ay, saan nakas itikabsat yun ni Ivan? Ay, awan sa tarapap na dayjay. Awan napintas at turong tibiyag na dayjay, kabsat yaw. Ayan naman nanaya. Api nga awan man diti balayon. Ay, adama ni di balay ti babarkada na na. Sursurin na mo amin na balay ti barkada na pakiturugan na. Anya? Mangibabain na dya kabsat yaw. Di pa ilaka agtalaw ako na. Nakastrag ako niti trabaho, nanan. Kasta ay anak ko. Ay nagsaya at unay Kamo dyan na. Agsweldo akton iti binulan. Ay nagsaya at anak ko. Kablawan ka. Tumatagak man maring. Anyat gatangin nyo, tatang. Sardinas man. Aguray ka. Asinaw no ito'y nakausob ang nakapaklab dito'y sangot ti istumaw. Ala. Di yun mabigbig ti anak niyo, tata. Ni Ivan day ta. Ay, pangibabay na talaga dito yung tao. Nabartag man ay tila pagililadan na. Ay, di mo man nga minlaklakwan iti araksi ka. Ay, Agpilit mo't ngamin agumatang, tata. uray! Ibaga malaybos. Basol yaw nga gis-istaur. No apayakas to ito'y anak kaw. Ha? Uray, dis oras sa mo tirabi. Papainom kay ngamin iti arak. Ala, saan mo't tata? Amumi mo't ti curfew Hoy! Ivan! Agree ka! Ho! Ala, di yu kugtaran tata. Kaasi mo. Magibabain. Lablab sandalatan dito. Yakas tatilakana. Ha! Aywan gayam, tata. Alain nyo ti impadulin ni Ivan. Impadulin na sakbayan na ginong. Anya day ta? Sa nga supot at tinapa. Tindaing abangus. Ginatang nakano ijay kabangibang nga ili. Anya? Sana bale, tanalinungan mo't day tatugaw ang nagidaan na. Agriing mo't laday tainton madamdama. Ay, ibagam tuman nga gawin dadagaw sa paman ang makaring, maring. Kada kwarta yaw nanang. Ay na pangalaak nga iti kwarta kanak kaw. Awan maitid kaw. Apay dumawat ka kaya? Ikang kayaw. Ha? At tinay, Nangalaan manan iti kwarta. no kwarta lang ako. Nagado, di mabali na pagdiskitaran dita. Nakumbuya day ta. Anya? Awan tumang ngamin pagkatangan, iti masiday, di na panami kadag iti barkada. Iso nga itag kula kwartaan. Ay na anak kaw. Sardengam kumadag bartag. Kita man tayo suram. Kas kalalaklakayan una yun. Ay na, baybayan nyo man talaga. Agpapukis kamot ngamin kan agibarbas ka. Ha? Kan di kan uminom iti arak. Ad-adda tumaer ka. Kan umubing ka anak ka. Ay na, amuyumot aday tala liw-liwa kaon. Iso nga baybayan dak ka din nanang. Sa nabali at mo matilimitasyon ka. Musta nga iti trabaho, Mariaw? Nagsuldukan? Uwan tatang. Ang ingatan ko adagos iti simento kan haloblak.
Ay, pangusaram nga ay. Pagbalay ko tata. Kababayin mo no makikabkabalayak latan kada kayo, kat anda mo tin trabaho. Kaya man ano ngay kumaanak ka. Basta man jak tata. Iso nga gipatakderak iti balay ko. Ore basit lang. Basta dama ko na apag naadak. Graduation jay adim inton bigat. Umay ka, Maryaw. Ay, jak makamay tatang. Dakay talatan ti mapan. Busy ak ngagpapaaramin iti balay. Ay, pala ka ron ah. Nakamilatan ka ni Nanang Mau ti mapan. Graduation gayam ti kabsak ko itan niya, nanang. Wan, ingkag sukatan tamapan tayo anak ka. Mala, sumarunuwak taon. Ang di ko sakpay mo, ha? Tano na bang luwa, may? Sige, tao muna kami kinitatang iyo anak Ay, di ka umay ayban. Di ka mang ibabay ni Jay. Apay kumamot amang ibabain ngay. Ay, sigurado na barbartek kan tumanan nga umay Jay. Mangibabayin kan tumanan. Ni tatang mo't. Unay mo't ipagkikitaan nyo kanya, ka? Sana mga gulgulo na mabartek, ha? Di uray man. Mangibabayin ka lata. Di ka ngamin agin inom ano umay ka anak ka. Ay, wala na. Hala, mapangkay nga roday. Sumarunuwak taon. Ay, sanain. Apay ay aparitam ta anak ta. Kat kayat namat nga rod ti dumar ay iti graduation yakabsat na. Aha, mangibabayin nga raw. Di ka umay ayban. Arak man maring. Ni, aginom ka manen, Ivan. Nakasapsapa. May mayat tinasapa, ha? Tapno makainan namit anasapa. Apay, di ka dumar ay iti graduation di kapsat mo aya. Ay, kumpurnay no, gumagata ka mapanin itong madamdam, ha? Di mo ngamin kaya, di ama ka dumaray, ha? Tamang ibabay na kanoy, jay. Iso nga isya ta, manday dyan yung bagan, ha? Di ka ngamin agbartek amapan, ah? Araki dahil, uri may salabutay. Ay na, kablawang ka anak ka. Maragsakan kami iti ng parakan ka. Agpada kayon a professional ka ni Manong mo Amaryaw. Kablaawan da ka manen, maanak ka. Agyaman nak nanang, tatang. Tarimaan ng to ti agbord exam Tapno makatrabaho ka maten Kaya agsweldo ka maten akas ka ni Manong mo Uwen, tatang. Congratulations! Ima, ading ka. Ay na, opay kay ka. Ay kunak mo tadi kan umay. Magipapayin ka ditoy. Nabartag ka manan. Itatang, wait. Basilay ni Lukaw. Kanya magulgulaw. Umay ko lakablawan na tiki kapsak ko. Ay, at itirigalo kang kahit panagturpos mo, Ima. Ni, anya ngay da ito'y manong. Ay, kilo ka tama, ading ko. Ala, rilumat. Ay, nagtakawam dita, ay ban. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon lakay. Agtatakaw ayamot tanak mo. Kay, pangalan na kumay ti gatang na iti kasta. Gawam mo trabaho na. Istambay lang, Mike. Pasensya ka, Ima. Tayo sag 600 lang arilo day ta. Inggatang ko, tayo tangdang ko, anak karpintiro, hindi kalman. Ay, agyaman naklata, manong. Maragsakan lang at hindi adal ka. Saan nakasas kanya? Ay, ano sandaway? Tanay, mamarte mo ito ka pasamaw. Ang kiday, napatag kaya aming kanya. Ipapatag kayo, amay. Dalpasan ti balay mo, manong. Asino tinagaramit dito nga eh? Nibayaw ko Di ko makabsat tatitang danak ang mga ramid. Hanggang artak mat. Ang mga no din na madiretso nga ramidan. Nya nga Adan trabaho. Addan manong. Kaskas-trag ko lang di na panalawas. Nasayat no kasta. Agawamot ti agurnong tapno makabalay kan. Ay na, talaga abalay ti umuna nga ipundar ko, manong. Lugan ti sumaruno agatanga. Ay, kawa na. Tanalpas mo ti balay mo. Umayak man, Mario, anak kao. Sumur kay tatang. Tapno makita yung mati unag ti balay ka. Umay ka. Ay na. Oy, apo, nagpintas mo tinabayan dan iti balay mo, anak kao. Wala. Dito, itinapnapan ng tisweldo. Ay, kaya nagsweldokan. Wala. Apay aya. Wah, awan ngamin kwarta mi kaninanang yaw.
Ang mga no anda maitod mao. Uray, sa ribaw, wano, 2 ribaw. Ay, pasensya kayo tatang ah. Ngam, ada ijibangko ti sweldo. Ada nga minyo orno nga. Anyat your orno nga, Mariaw. Gumata nga, kitilugan ko. Pasensya kayo tatang. Ngam no kayat yo, ada mo 200 dita. Isupay la ati itad ko kada kayo. Sorry ah. Ngam talaga ngamin nga, dayor orno nga. Siyak kumatimang taditi kwarta kada kayo nga madamot your orno nga tatang. Anya amat your orno nga ngay, ma. Agurno nga mamatiti pagbalay ko. Takababain mo't no makikabkabalayak pala kada kayo kaninanang. Nay, man ano kumangay. Awan met problema iti dayta. Ay na, basta lumasin akon. Iso nga agurno nga kiti pagbalay ko akasi ti inaramid ni manong ko. Ala, saan aban eh? Tandamot tayo iduldulin ko abayad ti mula ta alaya. Iso ti pagpalingkita lakay. Ay, di ka pa'y nakaraman iti sweldo dagiti professional nga nakta. Agpadadamay nga dayor ornongan da. Ay, lumasin tumutin ni Ima iti balay. Tana ko na nangagpaaramid ka no umag. Ala, bye-bye no kasta ti kayat ng aramitan. Gusto mo't kitday, tapno adda pa kakitaan da iti sweldo da. Wan matkit di ah. Napartek man na simbang pet, anak mo. Ay, ikaksantap no agnakan. Ay nalakay, bye-bye amon. Saan mo't nga gulgulo? Nasingpet latamot nga uray mamarte. Kakarot pastrakan. Ta mga no agiddaman na jaro bayan ay mangibabain. Nana. Agtaw, insang pitang kayo. Tipris ko ngayon ka. Nagatumo day tuyo anak ko. Nangalamay dito. Intendibel ka, da ka mangalap. Ay, pasensya kayo na nabartaman to yung anak yun. Ay na, una yan ti kastala nga manak ko. Namurmursang maning tabadaw. Malaing ka agsukat anak ko. Ay, at tuy pa ganyan, tayo sweldo ko ni Tata Bantaw. Nagtarimaan iti kabinida. Ha? Nagtrabaho ka? Wala, ha? Nagdamangayap ka niya, nagtrabaho. Lumalpas ti trabaho, sakam to lagi na kasi una ka to'y nanang ko nagpintasin na yan. Ay, kwa tayo kanita tang dayta sweldo. Di kayo madanagan, tadya ibarbartak ti magadat. Iliblibre da lang. Anya? Hala, yung kay gumatangan ni ti masapsapol, di ti balay. Kay iluto yun, dayta ikan. Tapos ko dayta. Ala, agsukat ka nga ruden ta maturog ka, wan. Di kan rumar dito'y balay. Ay na, madanaga naklakay. Di mo laagawitin ni Ivan nga anak ta. Di mo sagante pa nagawid na dya tao, tamang ibabain tumutlaang. Di uray saanan nga gawawain. Unay kamutan, nagsasaw ka, kaslasaan mo nga anak ni Ivan. Patas kumalaang titratom kadagiti anak ta, lakay. Kauray kas jay ni Ivan, saan anaimot. Uray ka na yun amabartag, at dalatamot isang put na amasida. Kan ikan natapay iti kwartata. Bakit? Bagbaga amlaang saan akasta. Tanangam ti isaw-sawang mo, lakay. Tama kapasakit kamot itirik na. Agawid ka, Naivan, napartakan. Makituro ka man, hindi ti balay yawan na silang. Masaduta nga gawin. Ay na, agawid ka kidin. Sapay may sak diti balay. Amang ano niya ti sawon ti tao, no makita da diti balay ti pagturturogam. Kagagawin na? Tadi to yung mga trabaho. Magawid ka kidin. Tayawid mo to'y sweldo. Di tuloy niyo pa lang ti sweldo. Alaag tao, at pangikatang dita. Bakit? Aki materyales ka dagitain sangpod na dita paraangan. Datayo ka na, lakay. Anya, apay nag-order ka? Nangalami ting katang mo kadagijay siminto kas kada hollow blocks. Ni Ivan, tinangbayad ka dagijay. Anya?
Inggatang nakanutay na urnong aswildo na kinimanang sila ing iti kabangibang a barangay. Anya? Pumintas tuntoy balay tayo lakay. Saan ton nga abot-abot ti diding tayo? Ay, wen nga raw. Ay, kamaudyanan na. Masiminton ti balay tayaw. Anak! Anak! Lumabas na pa'y! Ha, Ah, ni Mario nga anak ta. ay, dumagas ka pa, anak ko! Sana tagdagdara sa patang! Sige, nakaw! Ay, nagpintas ti lugan ni Maryong anak ta. Sinukatan naman gaya man ti sigod a lugan na. Wen, isaw ti papapanan ti sweldo na. Ne, Tanang! Tatang! Ha, tay lugan ni mga anak ta tinagsardeng iti batog lakay. Nay, matartarimaan magtibalay yon. Asino tinang patarimaan? ay, dumagas ka pa, Ay, sanan! Tane, dapay papana. Ang mga numaladawa. Inton maminsanan. Sige. Lablabsan da talatan dagiti di adal nga anak ta. Tanang! Ituloy tayo ito, mananinto no may alawas, ti trabaho dito'y balay. Tadyak pa'y nagsulta. Urain inutan tayo, apapintasan ti balay tayo. Ti importante ka ma-repair. Tanay, nagruko pa yun. Manana yan. Wen, di ka agapura anak ko. Uray inutin tayo. Ay, bahan. Apay pangalalam iti kwarta manakaw. Bayan dagiti por diyak at tatang. Ado mo ilata ti mga ayab kanya nga karkarpintiro. Jak inalala dagiti sweldaw kisuan na urnaw. Kayso na tinggatang ko materialis ti balay. Ay, naimbag man anak ka. Ay, nasaya at unay ta napanunot mo apatarimahan to'y balay tayaw. Awan mo sa bali amang patarimano sana siya. Tadi mo paganano dagiti di adal akakabsak ko apatarimaan. Tadamo bukod ababalayan. Ayos lang kanya tatang. Di kay madanagan. Tauray kas tuya laki kitaan niyaw. Nakasagana mo ilata at tumulong kada kayaw. Nga uray mamarte ka. Ay, ban anak ka. Ay, sorry sabay ko matamba pakawanak. Gapo ka dagiti impagbagakan ka. Imbagbagak nga awan sir babe nga. Ay nga, di yung balik sa tatang. Lipatin nyo ka din. Awang magkanya dagitan. Basta matanda mo no maminsan Hindi mo malilikan di awis dagiti barkada ano ka. Hindi kay madanagan. Ikagumaak abawasan ti panaginumpoy ti arak. Wen, anak ko. Tanarigat ti agsakay. Iso asalwadam ti salun at mau. Bawasan basik ti panagin inom mo, anak ko. Uy na lang.